Karon balik sa perspective, ug atong ipabati kining balak nung suwat ni Brother Tito Abejo sa Mulugan, El Salvador City. Ug matud niya, Dear Attorney Canoy, sa akong pangagpas, ang katawhan sa atong nasod karon pamubati og dili tiaw nga kabalaka. Sa dihang giablihan ni Presidente Duterte ang tambuanan, dihin migimaw ang problema sa droga, problema sa korupsyon, problema sa nagkalain-laing krimen nga binuhatan sa mga pulis, o problema sa terorismo nga binuhatan sa mga 8 grupo. Sa diha nga may kandidato siya pagka-presidente, iyang nakita ang mga tibugok sa gamayng yelo sa problema sa baybayon sa iyang handurawan. Apan sa diha na siya nga nahimong kapitan sa barkong Pilipinhon, ingon sa milurat ang iyang mga mata, kay nakita niya ang mga dagkong tipak sa iceberg nga maoy mibabag sa iyang 6 katuig nga panaw paingon sa tingusbawan nga maoy gimithi niya alang sa atong nasod sa Pilipinas. Attorney, sa akong panghuna-huna, wa na'y panahon si Presidente Digong pagkatawa kung pagpakagot sa iyang ngipon, uban ng pamalikas o kasuko, tungod sa mga badlungon sa katilingban. Dalaygon og bulawanon ang iyang mga lakang nga nagkinahangan og suporta sa katawhan. Gusto lang niya nga silhigon ang mga gamok sa mga ahensya o sa katilingban sa way ko kahadlok bisan pa kung bugtian sa iyang kinabuhi. Alang kanako, malisod kaayo ang pagkabot sa kalinaw dinhi sa atong nasod, tungod kay ang komunismo usa naka-kanser sa tibok kalibutan. Busa, attorney, posible nga maputol ang sanga apan ang punuan kusganon nga nagbarog o hinay-hinay gihapon nga manalingsing. Human sa French Revolution sa 18th century, mitumaw ang mga pagduda nga ang komunismo, anarkiya ug sosyalismo maoy nagpahimutang sa sandayong, diin didto midagayday ang bulog sa dugo gikan sa French guillotines. Kini nga kasaysayan gikabalak-an nga masumpay hangtod sa Pilipinas. Tungod kay giplano na kining daan ni Father Adam Weishaupt, sobra sa kapituan katuig kanhi. Si Father Weishaupt, usa ka Jesuit ug founder sa Order of the Illuminati sa Bavaria. Ang iyang sinuwat, una pa sa Communist Manifesto nga gisuwat ni Karl Marx sa 20th century. Ang mga prinsipyo sa demokrasya, komunismo ug sa French Revolution nga gisuwat ni Karl Marx nakita sa daghang mga nasod. Gikan sa paglusob sa Rusya ni Joseph Stalin na himugso ang Reign of Terror, nila ni Mao Zedong sa China, ni Pol Pot sa Cambodia ug daghan pang dapit. Mao kini Attorney Canoy ang akong giingon nga dili tiaw nga kabalaka kay maundang man ang problema sa droga, problema sa korupsyon o problema sa kriminalidad apan ang problema sa terorismo dili masulbad. Kay gikuptan o gisangga sa usa ka gahom nga buot mo putol sa Diosnon ug tawhanon nga balaod sa tibuok kalibutan. Bueno, magpasalamat kita kang Brother Tito Abejo sa Mulugan, El Salvador City sa kasaysayan, kasayuran ug kabalaka ngayang gipaambit kanato ug sa mga tigpaminaw sa perspective. Kini si Attorney Ruben Canoy nga manamilit na usab ug moingon, ang lungsod nga nasayod maoy makahatag kusog sa demokrasya, apan ang lungsod nga mapasagaron maoy makapukan sa atong kagawasan. Daghang salamat ug hinaut ng Dios magkauban kanatong tanan. God bless the Philippines. Ang panahom nga inyong nabati, kaugalingon ni Attorney Canoy, walay kalabutan ang istasyon o ang mga tigdumala niini. Karon balik sa perspective ug atong ipabati kining balak nung suwat ni Brother Tito Abejo sa Mulugan, El Salvador City. Ug matud niya, Dear Attorney Canoy, sa akong pangagpas, ang katawhan sa atong nasod karon pamubati og dili tiaw nga kabalaka. Sa dihang
giablihan ni Presidente Duterte ang tambuanan. Diin migimaw ang problema sa droga, problema sa korupsyon, problema sa nagkalain-laing krimen nga binuhatan sa mga pulis, o problema sa terorismo nga binuhatan sa mga walhong grupo. Sa diha nga may kandidato siya pagka-presidente, iyang nakita ang mga tibugok sa gamayng yelo sa problema sa baybayon sa iyang handurawan. Apan sa diha na siya nga nahimong kapitan sa barkong Pilipinhon, ingon sa milurat ang iyang mga mata, kay nakita niya ang mga dagkong tipak sa iceberg nga maoy mibabag sa iyang unom katuig nga panaw paingon sa tingusbawan nga maoy gimithi niya alang sa atong nasod sa Pilipinas. Attorney, sa akong panghuna-huna, wa na'y panahon si Presidente Digong pagkatawa kung pagpakagot sa iyang ngipon, uban ang pamalikas o kasuko, tungod sa mga badlungon sa katilingban. Dalaygon o bulawanon ang iyang mga lakang nga nagkinahangan og suporta sa katawhan. Gusto lang niya nga silhigon ang mga gamok sa mga ahensya o sa katilingban sa way ko kahadlok bisan pa kung bugtian sa iyang kinabuhi. Alang kanako, malisod kaayo ang pagkabot sa kalinaw dinhi sa atong nasod, tungod kay ang komunismo usa naka-kanser sa tibok kalibutan. Busa, attorney, posible nga maputol ang sanga apan ang punuan kusganon nga nagbarog og hinay-hinay gihapon nga manalingsing. Human sa French Revolution sa 18th century, mitumaw ang mga pagduda nga ang komunismo, anarkiya ug sosyalismo maoy nagpahimutang sa sandayong diin didto midagayday ang bulog sa dugo gikan sa French guillotines. Kini nga kasaysayan gikabalak-an nga masumpay hangtod sa Pilipinas. Tungod kay giplano na kining daan ni Father Adam Weishaupt, sobra sa kapituan katuig kanhi. Si Father Weishaupt usa ka Jesuit ug founder sa Order of the Illuminati sa Bavaria. Ang iyang sinuwat una pa sa Communist Manifesto nga gisuwat ni Karl Marx sa 20th century. Ang mga prinsipyo sa demokrasya, komunismo ug sa French Revolution nga gisuwat ni Karl Marx nakita sa daghang mga nasod. Gikan sa paglusob sa Rusya ni Joseph Stalin, nahimugso ang Reign of Terror nila ni Mao Zedong sa China, ni Pol Pot sa Cambodia ug daghan pang dapit. Mao kini Attorney Canoy ang akong giingon nga dili tiaw nga kabalaka kay maundang man ang problema sa droga, problema sa korupsyon o problema sa kriminalidad apan ang problema sa terorismo dili masulbad. Kay gikoptan o gisangga sa usa ka gahom nga buot mo putol sa Diosnon ug tawhanon nga balaod sa tibuok kalibutan. Bueno, magpasalamat kita kang Brother Tito Abejo sa Mulugan, El Salvador City sa kasaysayan, kasayuran ug kabalaka ngayang gipaambit kanato ug sa mga tigpaminaw sa perspective. Kini si Attorney Ruben Canoy nga manamilit na usab ug moingon, ang lungsod nga nasayod maoy makahatag kusog sa demokrasya, apan ang lungsod nga mapasagaron maoy makapukan sa atong kagawasan. Daghang salamat ug hinaot ng Dios magkauban kanatong tanan. God bless the Philippines. Ang panahom nga inyong nabati, kaugalingon ni Attorney Canoy. Walay kalabutan ang istasyon o ang mga tigdumala niini.